Good morning and welcome to my catechism. I'm your talk show host, Father Lucas Enoch, and as usual, my co-host is Brother Adam Anpier, the President of the Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. Today is the 16th Sunday in the Ordinary Time according to our church's calendar. In our Gospel reading is taken from the Gospel of Luke chapter 10 verses 38 to 42. And this is about the visit of our Lord to his close family friends, the sisters Martha and Mary, also the brother Lazarus in Bethany. And this is a beautiful story that talks about the kind of attitude sa duha ka managsuon in attending to the needs of our Lord when He came to them. Martha and Mary, no, both willing to serve the Lord and willing to please the Lord, but they have different ways of showing the respect and their hospitality to Him. And this is something that Brother Adam and I will be discussing today. Please stay with us. We'll be back after this short break. Thank you for staying with us. Good morning, Brother Adam. Good morning sa atong mga TV viewers karon. Mao na ika 16 nga Domingo sa tuig sa atong simbahan. We call it the Ordinary Time of the Church. Why we call it ordinary? Because, no, during this period between Pentecost Sunday up to the season of Advent, Brad, so walay mga major feasts. Dunay mga feast of the saints, no? But generally, wa tay mga dagko nga mga kasaulugan like Christmas, like Easter, Lent, no? And this what we call major celebration regarding the mysteries of the life of our Lord Jesus Christ. So, mo ni karon ang atong tukion, Brad, nga we are what you call living in a very normal situation sa atong kinabuhi, no, whether walay mga dagkong event, but what is important nga atong puy-an ang atong kinabuhing Kristohanon in daily basis, no, meaning to say that we have to live one day at a time, but we have to live this day with so much love and devotion to the Lord, doing what is expected from us as disciples of our Lord. No, kini kong kinabuhi Kristohanon, Brad, is a day-to-day life, no? So, ang atong ordinary events sa atong kinabuhi, no, atong mga usual routines sa atong kinabuhi, Brad, if we offer this to the Lord, ha, it will be an act of worship, an act of service, and also an act of discipleship. So, ilabi na sa mga lay people like you, no? Sa inyong pag sunod sa Ginoo, sa inyong pag-serve sa Ginoo, at mga lay people, majority of our people in the church, 99% are lay. So, unsaon pag-exercise sa ilang pagka-discipleship, Brad, o sa ilang pagka-disciple sa atong Ginoo, way laing paagi kundi pagpuyo silang ordinary life in the family, in their own business, in their own profession, but doing all these things for the greater love of God and also for the greater glory of Him, no? Na mao ang atong Ginoo magbubuhat. Nga nga, Brad, nga kining ato mga ordinary nga mga event, mga activity nga mga ato pag trabaho matag adlaw, report to our daily work, no, even in diha sa atong panimalay sa mga magtiayon, mga ginikanan, mga asawa, mga inahan, pagatiman sila mga anak, pag matag sayo, pagpakaligos silang mga anak, to cook their own food, to wash their clothes, no, to prepare dishes for the family, and then pag atiman sa balay, uban pa. These are ordinary things, but these are also what we call an act of service, Brad. No? Mao na nga, sa atong inadlaw-adlaw buluhaton, Brad, atong ginag-offer ngadto sa Ginoo. No? Kaya ngatong Ginoo man mag-expect sa tagsa nato that we do extraordinary thing. But what He demands that we just do ordinary things but with greater love for God. Amen. So, being a lay faithful, Brad, so what can you suggest our people, especially on how to conduct themselves? no, as lay disciples of our Lord. Sama sa ebanghelyo, Padre, nga ordinarily gibuhat ni Martha nga iyang gibuhaton alang sa pag kuan sa bisita, pag ino nato pagpahimutang sa bisita, pag-prepare sa mga pagkaon sa bisita, pero naa pa labing kuan di no, na labing maayo ang papaminaw sa pulong. So therefore, in our part as lay people, tingali, Padre, diha sa atong gibuhaton ordinarily sa mga diha sa atong panimalay, then we offer them to the Lord kay by that we are also serving the Lord. Okay. So, aron masabtan natong tanan, Brad, nga natong hisgutan, atong basahon kini nga atong ebanghelyo karon. So, mubo na kini, Brad, no, mga pare mga four verses ani. Mubo ra kay dre. Okay. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus entered a village where a woman whose name was Martha welcomed him. She had a sister named Mary who sat beside the Lord at his feet, listening to him speaking. Martha, burdened with so much serving, came to Jesus and said, "Lord, Lord, do you not care that my sister has left me by myself to do the serving? Tell her to help me." The Lord said to her in reply, "Martha, Martha, you're anxious and worried about many things, yet there's need of only one thing. Mary has chosen the better part, and it will not be taken from her." The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Okay, mao ni, Brad, no, ang ato ebanghelyo karon. Aminin mo, Brad, kini mga to ebanghelyo it's not very difficult to understand, no? Kay wa man kaayo mga hard nga mga teaching nga gisulti sa Ginoo, no? It speaks about event sa kinabuhi sa Ginoo nga usual nga mga paghitabo, no? Diin he went to Bethlehem, no, to Jerusalem. Brad, kanang Bethany, the place where Martha and Mary and their brother Lazarus live, called Bethany. Duol naman na sa Bethlehem, Brad. Makasikbit lang na siya nga lungsod sa syudad sa Bethlehem. Part na sa Jerusalem. Part, Not necessarily nga part sa Jerusalem. Jerusalem is a city, Bethany is a town or a Town. Village. Now, ang distansya na, Brad, murag mga 3 kilometers sa tingali. Ga, duol ra? No, duol ra mga Pwede ra it is magkason. Kuan mas separated by the Kidron Valley, Brad. No? Kibron. Kidron Valley. Kidron Valley. Because Jerusalem is built on the top of Mount Zion. Then in between Mount Zion and Mount of Olives is the Kidron Valley. Kidron Kini Valley. Bethany, naa mahimutang matawag nato mga Mount of Olives, no, in that particular place. So duol na ning maong duha ka dapit, no? Jerusalem and Bethany, where Lazarus and his two sisters Martha and Mary live. But in this particular gospel reading, there is no mention about Lazarus. Wa. Pero walang i-mention. The focus is duha ka magsuong babae. Si Correct. Martha o si Maria. Maria. Now, tingali makapangutana ta, Brad, why did Jesus went to the house of Martha and Mary? Most probably, according to the commentary of so many commentators, Brad, mao ni nga, Martha, Mary, and their brother Lazarus Lazarus. Were very close friends of our Lord. Patawag nato family friends. Not relative, Father? Not relative, no. In fact, Jesus, when he heard that Lazarus died, he wept. No? Mihilak siya. Mao na nga, nakaingon ang mga silingan na ni Lazaro, ni Maria ug Martha, "You see how he loves his friend Lazarus," no? So mao na, Brad, mga makaingon tag suod kini niyang mga higala ang magsuon. Wa there is no mention about their parents. Perhaps ang ilang ginikanan dugay nang namatay, no? Yeah. So, mahulagway nato, Brad, that when Jesus came to Jerusalem, remember that his coming to Jerusalem, his heart was already heavy. Why heavy? Because he knew that the moment he came to the city of Jerusalem, he knew that that would be the end of his life. Because he knew that he would be arrested. No? He knew that he would be put to death. No? So, nahibaw katong Ginoo niya na, nga he wanted to have a place of rest and peace and a logical place where he could go, where he could have A listening ears and a listening heart ang magsuong Martha ug Mary, no? Pero during the time, Father, buhi pa to si Lazaro. During the time. Oh, buhi pa si Lazaro. Oh. Walang diha. Lazarus is not mentioned. Okay. So, mao na nga, sa pag-adto niya sa Jerusalem, and especially, his coming to Jerusalem was on the occasion of the feast of the Passover. And the whole city of Jerusalem was overflowing with pilgrims, people. So, overflowing ang syudad sa Jerusalem. So, all mga lodging houses, even private houses, were filled with travelers and pilgrims, no? Dan mga mao na nga ang mga kasikbit nga mga villages o mga towns, no, sa syudad sa Jerusalem mapuno pod sa daghang mga tao kay di man paigo dito sa syudad sa Jerusalem. So most probably that was also what happened to Jesus when he arrived to the holy city. Plus the fact nga conscious siya sa iyang mahitabo niya sa iyang kinabuhi. Mao to nga he wanted to have rest. We wanted to have people who could listen to him in order to unburden his anxiety, his agony, because of his impending suffering and death. And he find that place in that house of Martha and Mary and Lazarus. No? And this is something that we have to continue discussing after this short break. Please stay with us, Brad. Thank you for staying with us. Brad Adam, atong padayonon ang atong discussion, a very beautiful discussion centered on our gospel reading this Sunday. So, as I've said, no, that Jesus came to that house of Mary and Martha in order to have a place of quiet and a place where he could rest, no? Naa lang ko i-clarify gamay di before nimo ikuan di. Kanang usa ka Maria diha. Is that part of the three Marias? Which three Marias? Kan di ba na may three gitawag og tres Marias? In the gospel, Brad, and especially in New Testament, there are so many Marias, no? So kana si So Maria many diha. Women bearing the name Mary. But this particular Mary mentioned in our gospel reading Way labot is a different Mary. Oh, way labot sa tres Marias pa di katong Yeah. dito sa cross bitaw di nga No. Wala. No, dili to. Ah, okay. Anyway, so this is what happened to the Lord, no? He came to Bethany and she was being entertained by the sisters Martha and Mary. Now, so according to the account of the gospel is that Mary sat down near the feet of our Lord while Martha was busy preparing for meals for the Lord, no? And there's a very important text, no, that dili kay wa na to hatagi og gibug-aton, Brad, no? No, Mary sitting down near the feet of our Lord. Why that place, no? Why not Mary just sit down near Jesus or facing the Lord or any kind of position? Now, this is very, very symbolic. Not the symbolic, but the natural thing to do when you listen to a rabbi teaching a disciple. So, to sit at the foot of a master is an act of discipleship, no? Because the disciple would always sit near the feet of the master in order to listen to the teaching of his master. So that's the case, no? In the New Testament period. So that was precisely what Mary did. No, Jesus talked to her, and Jesus revealed to her so many things about the mysteries of the kingdom. And then Mary was there listening to him intently. And Jesus also perhaps, we don't know actually what Jesus talked to Mary, no? Yeah. Wa ta kahibaw kung sa ilang giistoryahan. But most certainly, Brad, no, what Jesus told Mary are things about the spirit, the things about religion, the spirit, and the things about God. No, that was the most likely topic of their conversation. Nya unsa nahitabo ni Martha? Kini si Martha, Brad, Gaka Typical kay nas ubang mga babae, no, nga kada bang babae ba nga, Brad, nga kada bang kanang overactive na over, not overactive but overactive, no? Kanang lahi lahi bang utang kinaiya bisag managsuon ta, Brad, lahi-lahi gyud og kinaiya. Mary was matawag natong silent type person. Si Martha was very active, no? So naa man na sila. Unya, mao lagi the way Martha wanted to express her hospitality was to prepare something for Jesus, no? Perhaps beautiful, nindot nga pagkaon, nindot nga mga refreshment, no? So sakto ra po to yung gibuhat diri nga inay bisita. Exactly. So there was nothing wrong about what Martha did, no? She wanted to please the Lord. She wanted to entertain the Lord. She wanted to serve the Lord in her own way. Correct. No? Pero si Maria, lahi po ng iyang Lahi po paagi. Iyang paagi, she wanted to entertain the Lord by his or her presence. No? Unya, ang nakadaot lang gud ni Brad, no? Kay, at least, one of the things that we learned in the gospel reading, Brad, is before you can be kind to that person, before you can serve the person, you must first learn unsa ang need niya namang tawhana. Di ba? You must first listen to the heart of that person. Na feel what he feels, think what he feel, what he thinks, and that is what we call empathy or sympathy, Brad. Now, and that is sadly lacking ni Martha. Si Maria, matod pa sa mga bata no, naka-get sa unsa ang nas kasing-kasing sa atong Ginoo. Jesus wanted to have quiet. Jesus wanted somebody listen to him. Jesus only wanted simple things, simple what you call meal nga ikahatag nila niya. No. Whereas Mary offer her presence, her time, ang iyang readiness to absorb and to listen to what Jesus revealed to her. So, mao na there was a clash of character. No? Not necessarily a clash of character, but there was seemingly a ikuan ba, a difference of character between the two sisters. Ug iya lang itong gihuwat diri, no? Pero usa ka butang nga angay na tong hunaw-naon, Brad, that both Martha and Mary love Jesus. But they only have different ways of revealing her love to the Lord. Mao na nga murag na annoyed kay si Martha ba kay tingali sige siya luto dito sa kusina. Kudkod ba karon siya lubi in our own situation. Well, of course, wa may lubi dito sa Israel, no? She was busy baking bread for the Lord, preparing for the nice meal or nice merienda for the Lord because Martha was aware that Jesus was tired from a very long journey from Nazareth, from, no, from Galilee to Judea. So she wanted to offer the best merienda or food for meal for the Lord. Mao nga nagkadusingot si Martha, she was very busy, very tired perhaps. And then she went to the Lord and asked, "Lord, are you not aware that my sisters, no, my sister Mary left me alone in doing my daily, my what you call this, my work, no?" Niya unsa pa gisulti atong Ginoo, mingon atong Ginoo, "Martha, Martha, you are very much upset, no, of so many things, and yet there's only one thing that is necessary." No? Ug mingon tong Ginoo ngadto kang Martha, "There is no need of only one thing. Mary has chosen the better part and it will not be taken from her." So, unsa may buot ipasabot nini? So, mo ba pod mga saba ang Ginoo ni Martha? Ang Jesus just gently reminded Martha nga, "Martha, enough na niya ng imong mga kabisi diha. I don't need much serving. A little food is enough. So what is necessary is for you, Martha, to follow the example of your sister Mary." No, I want her. What I want here in coming to your house is to have a moment of silence, a quiet place where I can rest my mind and my heart. And then, that's it. That's all. Brad, no, I admired both women in the gospel. Ngano man. Giunsa nila pagpakita ang ilang concern sa atong Ginoo. Giunsa nila pagpakita ang ilang service atong Ginoo. Tingali makapangutana ta na the act of Mary of listening to the Lord, was it a kind of service? My answer is yes, definitely. But more than that. Because service is not just doing something. Service is listening. Because you cannot act, no, properly if you don't listen to your master. So that should be the act of the disciple. You should listen first before you act. The problem is some people, they act without listening. Ug mao na nahitabo sa daghan nato nga mga tao, Brad, no? We need to act, but also we need to listen. Now, listen to whom? To God, to Jesus Christ, who would reveal to us about the mysteries of our religion, the mysteries about our faith. And this is something that we have to continue discussing, Brad, after this short break. And please stay with us. We'll be back sooner. Thank you for staying with us. Brother Adam, ato lang padayon ang atong discussion, atong reflection on this Sunday's Gospel about Martha and Mary, how they behave in the presence of the Lord, and how they act, no, in order to serve the Lord, no, who was their very important guests sa ilang balay that particular day. No? So, based on my, as a lay, Brad, no, because you're a lay disciple of our Lord, no? Yeah. So, what can you share to our televiewers about the gospel reading this Sunday? We have been reading this, no, episode in the life of our Lord, but the Word of God is alive. It's very active, no? It is sharper than two-edged sword, no? We can never exhaust the meaning of the Word of God. So, even if we have been reflecting on reading this particular gospel, but something new, well, would be revealed to us if we, like Mary, listen and then not just also listen, but also reflecting on it. Sa amo diri sa amo sa probinsya, dito sa Bohol. Murag igo gyud kay sa gospel kay ang pari sa amoa every first Saturday of the month adto mo adto sa kapilya dito magmisa kay usa may pari sa parokya de. Now, ang mo-host sa mga pari, di gyud na maka-attend og Santos nga misa di kay busy kayo sila mo-attend sa pag-attend sa pag-prepare. Paganda pagkaon. Paganda pagkaon. Pare. Yeah. So, ang nahitabo, mawani ang Santos nga misa nila. So, pasabot din adre nga at that moment nga ilang gikuan, ilang gibuhat nga nag busy kay sila sama ni Martha apan wa na minaw sa pulong sa Ginoo tungod kay kasimba. Is that the same kuan kaning The same situation. Servisyo pa The same situation. Wa man sila ka dawat sa The same Eucharistia. situation, Brad, no? Pero lagi, ang gibuhat ni Martha, o gibuhat yan sa imong mga kuan, na imong mga tao sa inyong parokya sa Bohol, mao po na magpasabot nga wa na ma-appreciate ang Ginoo niya. Na gi-appreciate ang Ginoo, recognize nas Ginoo. Only nga giredirect lang sa Ginoo si Martha and these people nga you have also to balance your action ba. Yes, you are doing the right thing, but you also do this particular thing. But ano gid ba at ma kuano na to, Brad, masabtan gina kinahanglan nga we have to go back to what I said at the beginning of our program this morning. Nga before we can offer our services to somebody, before we can even offer our help to that person, We should first know the need of that person. Because sometimes we want to be kind, but on the process of being kind, we become unkind to that person. Kay murag atong ipamugos ang atong pag-alagad niya, murag atong ipamugos ang the way we have to serve that person when in fact that particular person wa makinahanglan ana. For example, Brad, mao ning gubot kay magtiayon. For example, ha? Oh. You were once a married man. Yeah. Mahitabo gini sa mga nagtiayon ba. Dunay nahitabo many times ba nga ang asawa, ang bana gikas trabaho. So kay gikas trabaho ang bana, gusto sa bana nga kanang quiet. Gusto sa bana nga ang iyang asawa, ha, mo kuan niya, musabot niya. Ha, kay gikan siya sa kakapoy, he want to have a place of rest. No, somebody ang iyang asawa mga muduol niya, ha, mangumusta niya sa iyang trabaho, ha, mao na niya. Ang mahitabo, ang asawa, kay asawa lagi, busy kayo sa sabas gibuhat ni Marta. Das, ha, kagol Prepare gadto ka, sa kusina, ha, handa panihapon sa pamilya. Unya, nagkanusingot ang asawa. Unya, mao na nitabo. Unya, mingon ang mga asawa kadto sa bana, "Panihapon na." Unya, ang nitabo, ang bana, wa tingog. Siya, "Nihapon na." Kali panihapon niya. So, kung sa Macau, sabi kung saan, nimo nga nana may attitude. Ngano suko maka. So, inana, Brad, ba? Ang bana unta to, Brad, ang need sa bana nga kayo sa ang mga asawa po sig trabaho sig tagawtaw. Ah, kaya na mga asawa, daghan pong mga asawa speaker of the house. Tingali ang need ato day, murag masayan siya day. Mingon ang bana nga, "Wa ko makinahanglan na imong buhat niya, wa ko makinahanglan na imong tanan diha, mga yaw-yaw diha. Ang akong ginahanglan, ikaw. Your presence." Nagunsa man ko dong. Oh, Ana. Ana. Oh. Ya, nga dili ka magsigbanha diha sa katagawta diha. Kana, Brad, mao dagay may tabo sa pamilya. Ako po, Brad, na something happened to me, Brad, ba? Oo. One time, ako may share sa ako mga homily. Nagmisa ko sa kabaryo. Nya after the mass, I was hungry, of course. Unya, dito sa kuan, sa chapel, humagbisa dito ang barangay captain. Sa padre, no? Adto ta sa balay, kay adto ka maniudto. No, dito, pa niudto, nindot kayo, kay paniudto, kay kapoy, no? Oh. Na, misa, na munyag, na blessing, etc. So, dito ko sa barangay captain's house. Niudto ko dito. Ya, dito, nagpaabot po ng sa barangay captain ang presidente sa kapilya. Nga, "Padre, kanang human mo kaon niha to sa amo, ha?" Oh. Oo, sige. Kaon gapon. Oh, kaon gyapon. Unya. Di mo gamay tiyan Oh, yan. Nya nahitabo mo pag pag-abot ako dito sa balay sa presidente sa kapilya, doon na po nagpaabot na ako ang presidente sa charismatic. Lain na pod. Okay, "Padre, kaon." Kaon man ani. Ah, dito, nagtibi-tibi na lang ko. So, dito sa balay, sa kanang presidente sa charismatic, dito po yung nagpaabot po nga mga sakop sa mga like-minded organization na pakanon ko sa ilang balay. Mao to, surrender na gyud ko. Ko, "Please, ay na kong pakan." Ah, kay, wala, dili na madasa kung, kuan, busog na yung taon ko. Nasuko man sila. Mas father, abi kay pobre mami, abi kay, no, mao na lagi, si, ang mga dato namang iyang kuanon, kay angay siya, abi kay pobre mami, di man siya magkaon sa balay. So, gilag sabot nila. Gilain, mamurag, nalain sila, ba, ubo sila nako ba? Oh. Karon. Di unta to ang ilang buhaton. Nga naman, kay kung if they know what empathy is or what sympathy is, maka-feel unta sila nga ang pari wa na makinahanglang kaon kay nabusog na. Correct. That should be the right thing ilang buhaton. Ang ilang buhaton unta, Brad, ngayon itong posto ng pagkaos balay, Kana. Dato na kos kumbento. Correct. Mao na sakto. Di na may pakaon ako. So, ba mamatay ko anis ka kuan kabusog ano, may indigestion ko, may patso ko nini. Gluttony na. O mao na ang ila they give into their kuan ubos ilang self-pity nga mao lagi na nga ang pari ko no, mailang kuno sa mga dato, ang pari ko no, hindi ko no makikangay nilang mga pobre. Dili man na mao. Oh, di mao yan. Di man na mao. Ang punto din nga ang pari busog na. No. The best thing to do unta nila mga tao, no? Nga. They should have kanang understand nga ang pari busog na. Correct. So dili nila ika Ikasilo. Ikasilo, dili nila ika ubos, no? Di sila maubos nga ang pari mo balibad kay dili po na mahimo. So mao lagi to kay ila lang ang tatong pusto ng ilang pagkaon ni dados kumbinto mo okay. Panihapon. Kailan mo dito sa kumbinto kuwang kay pagkaon? Di ba? Mao na nagkakinamit na ko. For example, dito ko sa Amerika, no? So the first time I went to the United States for a visit, for a vacation, yeah. Ang akong host dito, may nagpaabot, may nagsugat ako sa airport, no? So it was a very long journey from the Philippines to United States, to New York, no? So grabe So mga preparation nila 19 to. Hours by plane, Brad, niya. I was so tired and also I'm very hungry. Sos, pag-abot na ko dito sa airport, gisugat ko nila. They were so happy na they wanted to please me. They wanted to show to me how beautiful United States was, no? So, ila kong gisuroy dito sa mga malls, ila kong gipapalitan og mga sapatos dito, ila kong gikuan ko dito, sa kumawa kong kinahanglan nga, pakanon ko ninyo, gutom kayo, papaliwayon ko ninyo. Ila kong gisuroy dito sa mga usa to mga napay mga library, mga museum. Wa ba kong kinahanglan, unya na na. So, pero of course, no, I just want to, kuan ba, to be nice to them, Brad ba. So, may dool ako, may sunod-sunod ako nila, but deep inside my heart, I resented, no? Nganong dad-on ko nila dito napita, ako ko kinahanglan. All I wanted to have rest, a room to rest, and Correct. food to eat. Pero, so, kuan mo kasi sila na ba? Mao lagi na, before we be charitable to that person, the first thing that we have to do is learn the Listen. Need of that person. Listen and learn. Understand and feel what he feels. Correct. And that is what we call a sympathy, which is one of the virtues that we also have to practice, man. Amen. So, mao na yung kuwag ni Martha. Yeah, Mary, mao to'y nakakuha si Mary og the right thing. So at least complementary sila diri sa maong Oh, mao lagi yung tao, man. Complementary sila. Anyway, Brad, so it's only a matter of nga kanang balancing our act, no? Be nice to that person, but before being nice to that person, you need to be nice to him in such a way nga we know that we should know that person. Unsa iyang need, Amen. No? Mao bitaw, Brad, no? Kita pod ba sa atong pag-ampo pod, no? We have to express our need to God. Although God knows our need, no? But He would also respect our freedom. Mao na nga kung kita mag-ampo sa Ginoo, ato sultihan ang Ginoo, "Lord, I'm happy. Lord, I am hungry. Lord, I am tired. Lord, I need these things," no? Oh. So express gyud mo diri. I-express gyud nato, no? Not only to the Lord but to people we love, no? Amen. Labi na sa imong ginikanan, sa imong suod, sa imong mga higala. Be honest to them. Be honest to your feeling to God, to your friends, and even to your families. Amen. And that is something lacking to so many of our people. We don't have that honesty to reveal what we feel, what we think. No? Mao na nga usa po na kabutang nga ngayon natong i-cultivate sa atong kinabuhi, no? So that we would live nga gitawag nato a happier life. No? We will live, no, in a harmonious life together with the people around us and most especially with God. Amen. Okay. Amen. So thank you for listening and thank you for being with us, Brad Adam. And for our televiewers, and before we leave, we'll give them our blessing. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you and good day.